mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa kalinaw, kahusay sa tibuok kalibutan, alang sa pagkahunong ug pagkasulbad nining pandemic nga COVID-19. Padayon sa tang magampo sa Ginoo alang sa atong mga benefactors, mga donors, nga minghatag nato sa ilang mga suporta sa atong mga proyekto dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug way katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto. Niadtong mga adlawa, human kamo dan-agi sa kahayag sa Dios, nagantos kamo ug daghang mga butang, apan wala kamo babuntog sa sangka. Usahay gibugal-bugalan kamo ug gidaog-daog atubangan sa katawhan ug may mga higayon nga apil kamo kanila nga nahiagom ni ining paagiha. Nakaambit kamo sa mga pag-antos, sa mga priso ug sa dihang gisakmit ang tanan ninyong mga kabtangan, giantos ninyo nga malipayon ang inyong kawadon, tungod kay nasayod man kamo nga naghupot kamo ug mas maayo pang mga kabtangan nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Busa, ayaw wad-a ang inyong pagsalig kay duna kini daghang balos. Kinahanglan nga magmapailubon kamo aron makabuhat sa kabubuton sa Dios ug makadawat kamo sa iyang gisaad. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, dili na madugay siya nga umaabot, moabot gayud. Dili siya maglangan, apan ang matarong kung katawhan, mutuo ug mabuhi. Apan kun may musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. Dili kita katawhan nga musibog og tungod ni ining mga laglag. Hinunoa, duna kitay pagtuo ug maluwas gayud kita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong
ka sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug pagbuhat sa maayo. Aron magpuyo ikaw sa yuta ug maghimulo sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Itugyan ngadto sa Ginoo ang imong dalan. Salig kaniya ug mubuhat siya. Pasubangon niya ang katarong alang kanimo ingon sa kahayag. Masiga ingon ug utong tutok ang imong katarungan. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang mga lakang sa tawo lig-unon sa Ginoo. Giuyunan niya ang iyang dalan. Bisan mapukan siya, dili siya magpabilin nga pukan. Kay ang kamot sa Ginoo nagasagang kaniya. Sa matarong nagagikan sa Ginoo. Manaa kaninyo Manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ka, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Og samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Og inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini, sama kini sa liso sa mustasa
nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko og ang mga langgam manugdon og magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini, apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Paghimo ni Kristo og sambingay bahin sa pagtubo sa tanom, ang iyang gigamit nga pulong sa paagi nga wala niya hisabti. Ang mag-uuma kuno nagtanom pero wa siya kasabot giyon sa pagtubo sa tanom. Karon kay ang generation karon mga 2,000 years after nga nagsulti si Jesus niini, or 2,000 kapi na katuig, mga bright naman kay ta, daghan naman kay tagpaagi sa pagsabot sa course of nature. Gani ang mga tao karon nato mga scientists nisuway naman gyud pag-alter sa nature. Gi-alter ba ang nature? Gisabot unya human gi-alter. Mao na nga imbis ang tanom sa una 7 ka buwan, una pa ka or 4 ka buwan, una pa ka makaani, karon pwede na nimong patubuon sud sa 2 ka buwan. Makaani na ka, dagko pa kayo og bunga. Mao na ang baboy sa una 7 to 1 year, 7 months to 1 year, una nimo maihaw, aron nindot gyud siya ihawon, karon pwede na nimo mga 3 months, 4 months, awa na, ihaw na. Ang manok sa una, mga 5 months hangtod 6 months, una pa kakaihaw, karon 25 days na lang, na, ihaw na. Ang tao sa una, kinahanglan o sa mag-sex, una mamabdos, karon injection na lang, buntis na. Kuha mo na? Ang tiguang sa una, mangunot ang naong, karon tiguang og linaktan, bata og naong. Sa una, ang buhok sa una, kung ubano na, maproblema kag larot, karon inig puti karong adlaw, ugma, itom na. Sa una, suya kay tanang mga taga dito sa western countries nga bland kay buhok, karon hasta mga Pinoy bland na kay buhok. Ang sa una nga babae man gyud hangtod mamatay. Karon ang babae karong adlaw, sunod buwan laki na. Ang laki sad karong adlaw, ikaugma babae na. Dali kita maka-alter kay nga naman bright na kaita. Pero si Kristo niingon diri sa paagi nga wala niya hisabti. Kung ato palang gid untang i-maintain kini bang atong gitawag og reliance to the will of God, not changing the will of God, wa gid untay gubot, wa gid untay mga kasakit. Tanawa karon tungod aning pag-alter nato sa course of nature, daghan kay sakit ng gawas nganuman kaya ngatong gigamit pag-alter kasagaran mga chemicals. Gigamitan natong chemicals nga sa sige natong kaon ana mga produkto nga daghan kay chemicals nang gawas ang mga sakit nga mga kanser. Saman, sakto? Tungod ana atong pag-alter, kanini ang COVID,
Kinirong atong giantos nga COVID tungod nis atong pagpagka-bright kuno. Nagsigitag himo og mga inventions hangtod na lang hinuon nahug data ngadto sa virus nga gitawag og COVID-19. Wala. Tungod sa atong pagsiging pang-alter ba sa course of nature. Kanindot unta nga i-keep nato nga kanang word nga wala nato hisabti ang pulong sa Ginoo ug ang iyang kabubuton. Nganuman, kay kung dili ta maningkamot pagsabot sa pulong sa Ginoo, kung dili magpatudlo rata niya, iya tang tudluan unsaon pag-follow ang iyang kabubuton. Unya ang ending ana nindot gyud kaayo. At tanawa sa first reading ni hisgot dire sa atong unang pagbasa, minaw ba mo ato? Minaw mo? Wa. Siya pagkahuman gid nabog, pagkahuman gid mo na danaagan sa kahayag sa Ginoo, pasabot na convert na sila. Unya ni nagpabunyag na sila. Siya unsay inyong na-experience matud pa sa nagsuwat sa basahon sa mga Hebreo. Niingon dayon siya dire, dili ba nagantos dayon mo maayo? Ang tanang pag-antos diha ninyo, gisakmit pa ang tanan ninyo mga kabtangan, gipaambit pagyud mo pag-antos sa mga piniriso, kay napriso man sad sila. Ay na. Nahurot yung kawagtang ang tanan ninyong kabtangan, pero matod pa dire, naguol bagod mo sa inyong mga pag-antos, naguol bagod mo nga nawad-an mo sa tanan. Gisulti dire, wa gyud mo maguol. Giantos ninyo nga malipayon ang inyong kawad-on. Kasabot mo ana pagkasulti ha? Giantos ninyo nga malipayon ang inyong kawad-on. Nganuman, tungod kay nasayod man kamo nga naghupot kamo og mas maayo pang mga kabtangan nga mulungtad hangtod sa kahangturan. It is no longer the earthly wealth, the earthly life ang ilang gihuptan, kung dili life og wealth nga gitawag og heavenly or divine. Gitawag na nato in general term kaluwasan, salvation. Kani mo'y wa gini gamitas kalibutan. Kana bang ingnon ka nga hana na niya kung kasakit oy nya ingnon ra ka nga antusa lang na kay maluwas lagi ka, masantos ra ka. Oy kanus apa ni mahuman. Kay gusto man nimong i-alter nimo ba kanang ikagi magbuot. Usbon ko ni kinahanglan ugma malipayon nako. Kung karon ang akong bana sigig pangabit, kinahanglan ugma wa na siya kabit. Nya pugson gina nimo, mas stress ka na. Mas stress gyud ka. Unsa may itong gamiton pag-alter pod aning atong kahimtang. Panalitan ha. Kaning wa na kay kabtangan, kabus na kay ka. Unsa may immediate solution dayon sa tao? Mangutang para naana kay kwarta. Sakto na. Ang sugos Ginoo ayaw pangutang. Nya karon unsa itong solusyon basta way kwarta? Mangutang. Nya inigabot sting bayad. Inigabot sting bayad. Mas stress na kay wa na may ikabayad, likay-likay na. Unya kay tulo upat man kabuk giutangan, siging pangita nimo, upat kabuk imong sources sa imong stress. Nya moingon ka, Ginuwin taon tabangi taon ko makabayad ko ani kong utang. Ingos Ginoo, nasa kana imong kabuang, ikay nagbuhat nya ako imong pabayaron. Nya wara ba jud ko magsugo nimong pangutang. Unya karon ako'y imong pabayaron. Ginoo sulbara in taon ning akong sus Ginoo in taon sulbara taon ning akong kanin. Ikay naghimog lubos-lubos anang imong mura bag ka na bang hilo ba? Ikay naglubos-lubos sa hilo nya lain imong patangtangon. Ingon ang uban nga yabag ka ta paroson tanong ka dia. Ikay gahimo ana nya ako imong pasulbaron. Ang kuyaw kung mo aris pari padir tabang itaw ko makabayad sa utang. Hilabtan pag mong gamay kayong kolekta.
I-apil-apil pag yung kunin mo. Kana bang muhasol na hinoon ba? Gatuo tag solusyon, dili di ay. Konsumisyon di ay. Ya dili ra ikay makonsumisyon kung dili hastas ang uban. Gitawag ni siya nato dili kaluwasan. Unsa may general term ani, sala. Sala. Kung mangutang ka, ang sala diha, kay bawo mo gunsa? Uy. Wa mo kay bawo? Kada nimo pangutang, makasa gyud ka ani. Unsa man? Wa mo kay bawo? Wa sa ko kay bawo. Pero ang tinuod nga sala diha para nako ha, namakak ka. Namakak. Pagpamakak directly related sa pagpangutang. Ano man, musaad man ka. Maingon man ka nga, na may kwartang moabot na ko sunod semana. Ako lang pautang lang sa koron. Bayaran lagi ti kasunod semana. Nya moabot magtagurha ka tuig, di na makak na ka. Bisan pagani ang imong ugmang adlaw ba, wa man gani ka kasiguro, nganong imo mang isaad ang way siguro na makak ka, na makak, bakakon ka. So kada pangutang, na gani mo hangyo nimo nga mangutang, ing na dayon, niya nasay bakakon ay. Ngano, nakasiguro day ka sa future day. Nakahibaw ka unsay mahitabo nimo sunod semana, sunod buwan, nahibaw ka. Unya nganong imo man gisaad? Bakakon ka. Wa ko kakahibaw nya imong gisaad nga murag siguro. Mao na ingos Kristo, pangayo. Pangayo. Kanay way sa ngayo man ka. Nya unsa may imong gibasihan nga nangayo ka, ang imong kamatuoran, ang reality, wa koy kwarta, gae kog kwarta. Wa ko'y kapalitambal, tagae kong palitambal. Wa ko'y kaon, tagae kong pagkaon. Wa ko'y balay, tagae kong balay. Wa ko'y sakyanan, tagae kong sakyanan. Na kay muhatag nimo? Posibleng wa. Posibleng wa, pero nagpuyo kas kamatuoran. Nya di ka malipay sa kamatuoran. Muna ningon diri, wa mo'y inyo. Gisakmitan pagaimustanan nga inyo, pero malipayon mo kay nagpuyo mamos kamatuoran, ug ang kamatuoran mo'y magdala kaninyo sa kaluwasan. Matod pa ni Kristo, ang kamatuoran mao'y magdala kaninyo sa kaluwasan, ug ang pagpuyo sa kamatuoran mahimo kang matarong nga tao, buutan nga tao, matinud-anon nga tao, honest nga tao. Bisag mamatay pa ka karong adlaw, tawgon gyapon kang honest jud kay na siya, di gid na mamakak. Di gid na siya mamakak. Siya kausagod, gikulata gud na siya siyang asawa. Siya nga naman siya, nitug-an man nga ibog kay siya silang silingan. Kay di gid siya mamakak. Ang stang iyang kaibog sa silingan, gitugan siyang asawa, gikulata in taon, purting bunoga, wala sad ni sukol, pero gasige ra jog ingon, bisag patyon pa ko nimo day, naibog jud ko sa atong silingan. That is the truth. And the truth will set you free. O, di ba? Mao na kalipay nga dili mapapas. Kano man, kinsa may makawagtang anang kalipay, nga kamatuoran man na. Ug mao na ang kingharian sa Dios, pagpuyo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran mo hinay-hinay na siya gitib, hinay-hinay, di na siya mo paspas. Kanang paspas kayo, bakak na, bakak. Kanang inig-ingon sa imong uyab nga, day sugot lang kanako, buwa jud kay kasakit, pulos jud kalipay, salig lang nako, nakuyog ta na. Ana nya asa man tayo siya, ga-reserve na kog room dito na, nakuyog ta. Ako likang lipayon lagi. Sunod basta ha. Patay ka dia. Sunod buwan, wa nagyoy mo patimaw. Hastang imong monthly visitor di na mo abot. Manoon mo mutuo noon, duko-duko manoon mo. Sige, manindog na ta. Bagampo sa katawhan. Mga igsoon, sa atong malig-ong paghigugma, ato karong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, mapaubsanon kitang muingon, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo.
alang sa atong simbahan nga ang paglig-on sa pulong ug pagsalig sa pagtuo ni Kristo mutuhop sa ilang kasing-kasing sa tanan diha sa paghigugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod nga ilang ipakita ang kalinaw ug kahiusahan ug paghigugma sa pagtabang sa mga naglisod, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nangamatay nga ilang makita ang dalan sa kahayag sa gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, pinaagi sa gugma. Amo kining gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugbinong abot sa yuta, hugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo kining kalanong sa kalagalang kanamo. Daigun ang Diyos, daigun ang Diyos, daigun ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad, nga sa pagsantos kadamo imo untang itugot, nga magluwas kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos, magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga na
Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we so many throughout the earth. We are one body in this one Lord. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas nas daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaadtigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong mga pagagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay
alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga ato karong nadawat mao ang gasa sa pagka santos sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni siya kon musunod gid ta sa nature nga gipatuman sa Ginoo, dili nato i-alter ang nature. Nya padayon tang magampo labi na gyud sa kalampusan unya sa atong General Assembly karong Lunes, diin atong sulayan pag sulbad ang gamayng kabangian sa mahitungod sa atong pagsaulog sa pista dinhis atong parokya. So atong hangyoon nga katong tanan nga giawhag sa pagtambong makatambong unta, ilabi na gyud sa mga na kuan ba katong gitangtog adverse party, ano? Ang katong atong mga kapunungan lumad ni San Vicente Ferrer dinhis atong parokya. So palihog in taon tambong mo aron wala na tay daghang istoryahonon, inighuman nato himog desisyon karong Lunes puhon. Kana bang nanatatanan? Sige. Mangluhod. Salutares hostia, eceli pandes hostium, vila primor hostilia, darubur fer auxilium, onet reno quedum minum, sed sempiterna gloria, qui vitam sine terminum, nobis done in patria